Dol, aning video ha. After ana is iyabo na nilang secret naglamian nga gamjatang sauce. Kuyugi ko ninyo mag Korean extreme food trip ang baby octopus. Dagan kay mga octopus ay kaluoy ani asa mga inahan ani. Diri sa gwapa nga isla sa Mactan, Lapu-Lapu City. Dol, natin na-discover nga lamian na Korean kananan na nag-offer og lamian nga sabaw perfect sa ting-uwan. Klase-klaseng ribs na lamian nga mabungog jud ka sa kalami ug kalimot kasi mga utang. Ug mukaon og mga baby octopus na taon nga napasagdan sa ilang mga inahan. Maong tanawon dito sa palamian tamo ani mga pagkauna. Tara, let's go. Dol, welcome to Somunan Gamjatang. Diri sa may Red Coco Place sa may Maribago, Lapu-Lapu City. So Mactan Island, kilid na sila sa J Park na ang J Park na resort dito akong favorite na water park resort na dito si J Park. Tupad na sila na iskina gamay na dako and wide kay ang parking space. Puno ni siya ng mga klase-klaseng lamian na restaurant na isa ni sa mga pinaka the best na Korean restaurant diri sa Mactan. Nag-offer sila og not your ordinary na mga Korean na mga cuisine. Kay sabaw ni siya perfect sa ting-uwan. Kung tara kuyugi ko ninyo sa sulod. So mo ni ang sulod na diri ang iyang mga table, simple ra siya, diya ka mo order na siya mga drinks diya, na mga Korean drinks, local drinks, beer, and soft drinks. Kuyugan ta mo sa ilang babaw. Na sila second floor diri, na sila exclusive function rooms. Pwede ka mo abang, perfect sa inyong mga gathering, small gathering diri. So na sila mga function rooms. Pakita na ko ninyo. Dut kay air condition pag each rooms nga naa nila. I think kani good for 10. Kani kinaay gamay-gamay nga version. Pero 10 igo gyapon ni ang 10 kabuo ko. Kita nimo. So diri sa unahan is na diri ang mga good for dagko, mas dako-dako ni. Actually pwede ni matangtang kay sumpay ito sa pikas so mas daghan siya. Oh, diri. Same diri. Pwede din siya matangtang, dako-dako niya space. Tangtang dito ang pikas nga door, kanang nga door, aron madaghan ang sulod. Dili na basta-basta ang Korean. Kung Korean lovers mo sa inyong company, sa inyong friends, family, perfect na pang gathering. Aray mo dire kay pang salo-salo mo gyud ang mga pagkaon nila tungod sa kadaghan. So, ang among specialty good sir is gamjatang soup. So, ang gamjatang soup is ang pork backbone stew is a spicy Korean soup made from the spine or neck bones sa pig. So, so kanang murag sa iyang spinal cord? Yes, so, buko sir. gid siya? Yes, sir. O sa ato pa, sir, mura siya og nilatan nga baboy. Ang nakalahi lang is ang kanang mga spices niya. Ang spicy fusion, sir, is ang back ribs nga with rice cake and glass noodles. Rice cake katong murag tukbuki? Yes, sir. Unsa may kalainan nila tong back ribs yung giingon na sizzling? Ang back rib sizzling, sir, is dish made with sweet seasoning. Pork back ribs, gihapon siya, but sweet lang. So, sir, nami new nga menu, sir, which ang chukumi, sir. Kini siya is ang spicy grilled pib coat or baby octopus. So, ang iyong giingon is namoy baby octopus? Yes, sir. Wala mga luya na nga baby pa na. Wala, Gipangita sir. ko sa iyang inahan. Lami manggod, sir. Oh, di dyan mo mablame ko yung nana. Sir, mao ni mong gamjatang. Enjoy your meal. Okay, nana itong mga pagkaon, idol, sa ato-atubangan, grabe. Overwhelming kayo. Upat rin ni sila ka dishes, pero grabe ka pangadagko, makabungog, jud kaayo, Diyos ko. Sugda na to anong ilahang sizzling ribs or rib sizzling. Una, ibutangan nila og kaning ilahang galbi sauce. Lamian na ba ni kinaadre pagka sweeter side na sauce, Korean sauce. Syempre ibutang nila mga labian ng mga ribs. I-mix together, i-coat, hantod mag-mix, hantod maglami. Naibalin siya sa sizzling plate. Sunod gibutangan din og pampagwapa, pampa-added color sa inyong life ang ilahang sibuyas o syempre sesame seeds. Tapos hindi mo tubo pa. Na ang pagka-soy sauce niya. Nami ang galbi sauce. Niya, pasok siya sa pangalasa sa Pinoy. Siya na yung pagka-teriyaki gamay. Na sweeter side nga, pork teriyaki. Isa pa, sa kadagdao, grabe ka humok sa yung pork ribs ba eh. No?
Next na pod, ang ribs gyapon pero spicy niya na version. Nakanindot aside sa spicy siya na version, naa siya tanghon o syempre kaning iyang murag tukbuki. So, spicy pujim, same rag process pero naa siya spicy nga sauce. Una aning spicy nga sauce, gi-coat jud ang mga naglamian ng mga ribs. So kanina portion dako-dako atong gi-order. Kaya antod pag-coat ana i-transfer siya sa kaning sizzling plate. After sa plate ang kaning remaining sauce gibutangan dayon og murag ilang version na sutanghon, kani ilang rice cakes gi-mix ni siya maluto hantod maluto og ibalhin siya og iabu aning naglamian palusyonan ang kaning ribs. So mao na gini ang spicy pujim banan. Oy, imagine dili nimo mahurot og duha ra mo or tulo, dapat daghan mo barkada, pamilya or unsa. So atong buhaton syempre nang may purpose nganong naa nang murag pansit-pansit diha. Nana sa kahumok. Tawag na to siya sausawan. Nana sila kanang murag mustard. Grabe ang crunchy sa cartilage. Kani kung hilig kag spicy, hilig kag ribs, kani para nimo. Siyempre, na sila appetizer, free na. Unlimited pag ng appetizer. Grabe laliman ka. Ang appetizer, kimchi, na sila radish, na kimchi, na pa sila mga anli bumbay. May padre, anli bumbay, uban pungko-pungko, di gid taon mag anli bumbay. Kimchi, gaagaw ni kimchi. Cheers. Ay, tagak, saban doon na kimchi ba? Okay, mo na gini, ilang baby octopus. Actually, bag-o ni silang menu. Itagtawag na siya chukumi, meaning baby octopus. Basin. So una gibutangan nila og kanang sibuyas, dahonan, gibutangan nila og pampalasa, mga sangkap na klase-klase na adira ang espada, na adira ang carrots ug uban pa sibuyas. Ug syempre gibutang na, gilunod na ang baby octopus. So dagan kay nga octopus, ay kaluoy ani asa mga inahan ani. After ana gibutang na dayon og ilang secret na sauce. Actually chukumi sauce. So mo na ni gipakayo, grabe kayo ana niya. Oy mo ni nakanindot kay nagpahiwatig na nga dapat maginulsong ta sa atong mga sala. Ready na, gibutang silang sizzling plate. Tara, let's go. Kaluoy sa daan ni. Uy, murag ang ngita na gid mga inahan ani. Ay kalami. Ayun na lang pangita kinsa inahan ani kay kalami. Naana sa akong baba. Sweet, savory, Korean sauce na dito niya. Daman mo mga healthy na mga flavors, aromatics tungod sa mga sagol-sagol na spices. Pero good thing kung order ka ni, free na ning rice bowl. Rice balls. Ay, kalami ani. Ay, naman ko. Tangan mo na. Na, diba? Mo siya takoyaki. Akong bago favorite. Good job, chef, ani. May pagkain mo. So, ayun, kumain mo dili. Mao na gini ang main event. Siyempre, ilang pambato, specialty. Ang gamjatang. Grabe kadaghan ani bay. Kani palang daan, daog na. Pwede ra napo mo kabuok siguro. So ato i-witness ang pagluto sa gamjatang. Kani mo na ni mga giant na mga neck bone kuno ni siya. Dagko adi ani og usa-usa og plaster. So wala pa ni siya sagol nga sauce. After ana is iabo na nilang secret naglamian nga gamjatang sauce. So mo ni mga combination ng mga broth ug mga Korean spices. Then after ana gibutangan day niya og kanang kimchi para healthy balansi sa add siya gamay nga cake ug syempre healthiness sa sabaw. Gibutangan din ani nila kaning ilahang spring onion, syempre added color, lasa, ug syempre lastly kaning ilahang murag Korean spice nga asin na di abot sa tawag ato na Korean word pero mo nilang sagol. Nya karon is inita ni siya hantud mabukal. Ready na aning gamjatang na solid. Tara. Okay. Imagine, mura ni ko ano kanang bitaw nilat-an nga baka pero a little bit spicy, dagan aromatics. Gamay nga Korean na mga spice na dito. Inana siya kalami. So meaning pasok sa Cebuano na panlasa. Oh my. Apilon gyud na dapat atong dahon. Ay kalami. Be. Uy na siya. Wow, grabe ka humok bay. Na. I-hydrate siya nato gamay. Oh, okay. Ay, grabe niya ka-satisfying. Kung ganahan ka manlibak mo sa inyong kabatch or sa imong katrabaho or sa imong boss, perfect na yung lugar para sa imo. Ari gid mo diri. Nindot kay ni istoryahan. Nindot ni may istorya mo sa inyong mga kaagi. Mga aon lang mo ani salo-salo. Bisita si Som na ng Kamjatang Maktan. Solid na Korean ang kananan, dili mabuslot imong bulsa. Subscribe to my YouTube channel na. Watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve. Ingon, hingat, amping, and take care. By the way, paborito na ko.
Kani ug ang octopus. Kani sad solid kayo.